og pagpukan sa mga hari pag pagable sa mga ganghaar aron dili na kini serhan kini ang iyang giingon kang Cyrus maguna ako kanimo og patagon ko ang kabukiran dugmokon ko ang mga pultahan nga bronze og balion ko ang mga trangkang puthaw og ihatag ko kanimo ang mga bahanding gitaguan diha sa kangitngit arong masayod ka nga ako nga ako ang Ginoo, ang Dios sa Israel, maoy nagtawag kanimo. 4. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog bisan pag wala ka makaila kanako. Verse 5. Ako mao ang Ginoo og wala nay lain. Walay Dios gawas kanako Giligon ko ikaw bisag pagwala ka makailakan ako aron ang katauhan gikan sa sidlakan, hangtod sa kasadpan masayod nga walay lain gawas ka nako ako mao ang Ginoo og wala nay lain Ako'y nagbuhat sa kahayag og sa kangitngit Ako'y naghimog kabong kabulahanan og katalagman ako ang Ginoo maoy naghimo ni ining tanan. Ulan na kamong kalangitan o paulanag pagkamatarong ang mga langit. Pae, paabliha ang yuta, aron mutungha ang kaluwasan o pinaagi ni ini, patongha usab ang pagkamatarong. Ako ang ginoo, maoy naghimo ni ini. Let's pray. Lord, daghang salamat ginoo sa mga pulong na amok karong pagpaminawon nagaampo ako Diyos nga kaming tanan nga maabot ni ining mga mensahe ah, padayon nga matudloan magiyahan padayon nga maglambo magkaligon magpamunga og ang kausaban magpadayon usab Ginoo salamat Lord nga dili maagaw sa kangitngit ang mga mensahe o Lord sigurado nga mga maayong yuta mga ang mga kasing-kasing nga -kasing, tamnan sa imong mga pulong amahan salamat Lord nga kami magahimo nga ang among mga kinabuhi, among mga pagkinabuhi, Lord, mag mahimo o Diyos nga muhaom sa unsay gusto nimo pinaagi sa imong mga pulong. Salamat kayo ni ining kagabihion. Tanang dungog himaya imo lamang amahan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen and amen. Gunite pag-ayo ang mga kamatuoran aron dili ka mababagan kanang nasi mong tapad, sultihis akong gisulti, na gunitig ayo ang mga kamatuuran, aron di ka mababagan. Kagabi eh, ako nang ang part ani akong gishare sa mga papa, pero ni Ingon sa nga ako saning nang ishare sa church tungod kay ang tanan na kinahanglan man. O niya, mas detalyado lang ni Karon. So, kung kabantay mo sa mga pagtudlo o sa mga pagwali, kanunay na akong gina ang panghitabo sa Israel because sila man ang naasa kasulatan na ama nila ang history. So, tanaw diri tanan, gibuhat sa Dios ang langit o ang yuta o nagbuhat sa tao ang tao na kasala. Sa pagdagan sa sala, gihukman, pinaagi sa flood sa baha. Doon na lamay walo kataong nabilin, misanay, sanay o midaghan pag-ayo. O dito nagsugod ang mga nasod. Gikan ni Adang mga nasura, dunay ay usang kataong gitawag na mao si Abraham. O kana si Abraham, ng anak ni Isaac, si Isaac, ng anak ni Jacob, si G Jacob may dusi ka anak. O ang kaliwatan sa dusi ka anak, abot o si Tinta kabuok, naabot silag Egypt. 430 years dito sila sa Egypt, nagantos, nagtawag sila Ginoo na tabang o gipahingawa sila. Abot sila sa Mount Sinai, gihatag ang Leviticus, ang balaod sa Leviticus. And gikan sa Mount Sinai, nagdong na sila sa kanaan o gipasusi ang yuta. Gibali ang balita, pagbalik sa mga nag, mga spiya, nagkaguliyang sila o misukol sila sa Ginoo, hinungdan na niabot pa sila 40 katuig, 11 days na lang unta. Nangamatay ang mga unang henerasyon. Diha na tabo ang Book of Numbers. O niya, pag nahurot na ang unang henerasyon, niabot sila sa dapit sa Moab, gaatubang na sila sa kanaan, bago na na siyang henerasyon, maunay Deuteronomy. Giandam ang katauhan, mamatay naman si Moses, gipuli si Joshua, And then si Joshua karon ang mangulo sa seven years nga pakigubat ilugon ang yuta. Og nidaog daog yun si Joshua tungod kay tungod kay nagsalig siya og nagtuman sa gisugo kaniya sa Ginoo. Pagkamatay ni Joshua napuli ang judges na hitabo ang pito ka nagbalik-balik nga panghitabo. Mudaog sila na ikalinaw, makasala, ipahaba, paulipon, muhilak sa ginoo, padadag huwes, mudaog sila sa gubat, mubiya sa ginoo, magpakasala, muhilak na po ginoo, hangtod nagbalik-balik og niabot ang mga hari. Ang katapusan nga dyan si Samuel o ang unang hari mao si Saul. Sunod ni Saul si David, sunod ni David si Solomon o human ni Solomon na buak ang gingharian. Pagkabuak sa gingharian, dunay disinoybe kahari sa Northern Kingdom, sa Southern Kingdom, bainte kabuok. Nagpadayon ang istorya sa Israel, wala gyoy bisag usa kahari sa Northern Kingdom, Israel nga tarong. But dunay lima ka reformer diri sa Juda. Nailalom ang Israel, ang Northern Kingdom sa Assyria, samtang ang gingharian sa Juda nagpadayon pa ni Kusgan og ayo og nahimong powerful ang Babylonia, ang Assyria na ulipon ngadto sa Babylonia. That is why ang ilang mga bihag ng mga Israelite na sa Babylonia. O gisulong sa Babylonia ang Juda o unya na sila ngadto sa Babylonia. Sa time ni Jeremias, paminaw mo ayo. Ang last king sa Juda si Zedekiah. Gitangtangan siya ang mata gipakita una siya giunsa pagtorture pagpatayang pagpatay ang iyang mga anak usa gitangtang ang iyang mata and after that didto sila sa Babylonia naabot sila sa Babylonia 70 years si tinta sila katuig tuig didto and then ang pinakaunang gamhanan kayong hari sa Babylonia nga maoy ni ulipon sa tibuok kalibutan ze zero ase a ni bukad ni katong gikuhaag buot sa Ginoo ba na iyang koko ni Tagasugayon niya ni Kaogsagbot. Sagbot. Sunod niyang nahimong hari, mao ang iyang anak si Belte og O ni Belte si Darius, katong time na ni Daniel. O guman ni Darius, mao na ni si Cyrus. og si Cyrus, mao ang gisulti ni Isaiah nga karon atong gibasa nan imagina wa pa sila ani naabot og Babilonia wa pa natawo si Cyrus gi prophesy na daan nga Cyrus ikaw akong gipili bisag wa ka nakaila nako si Cyrus ang ikaupat nga hari sa Babilonia samtang nagpadayon ang 70 katuig nga naa pa ang Israel ilalom sa Babilonia nasakpan ko ninyo nasundan ko ninyo sige kini si Cyrus gitawag sa Dios siya ang pinaka last nga powerful kaayo samtang united pa ang kingdom sa Babylonia. Ari sa tanawa ko sa inyo ha. Tanawa ko ninyo. Di ba sa time ni Nebukad ni Nebukad ang unang hari nga misulong sa Juda. Ang may dakop sa tanan gidalas Babylonia. Gipakit-an siya pananawon na nakakita siya dako gayong rebulto, larawan ang ulo sa bulawan ay ang ulo sa larawan bulawan then ang dughan niya silver kining ani silver nya sunod bronze then sunod puthaw dire kanang naa sa TL si Cyrus na because ang ulo nga bulawan si Nabucodonosor sunod ni Nabucodonosor si Belteshazzar sunod ni Belshazzar si Si Darius, sunod ni Darius, Darius mauna si Cyrus. Diha ni Cyrus, sugod so nagkabuak ang kingdom, maotong ang TL yuta og puthaw gasagol. mo ay nakitaan sa larawan, di ba? It means Median og Persian. So diha pa to, naapadiritas batiis ang puthaw pat ni kini si Cyrus. And yung giingnan siya, ginoo, Cyrus, ipailailan ako ang akong kaugalingon ni mo. Gihimo ka na akong gamhanan sa tibuok kalibutan. Kaya na ako ipabuhat ni mo. Nga aning aning tayma sa panahon ni Cyrus, naghinapos na ang 70 years. Papa, uli o na ang mga Israelite. Nga kanaan. Pero dili, may tabong makauli sila kung ang hari sa Persya, dili makaila sa Diyos. Mo nanggikan pa sa time ni Daniel. Sa time nila ni Daniel, may sadra ko gabi nagsugod ang Dios og paila-ila. Siya ang kaugalingon ngadto kang Nebukadnesar, ngadto kang Belshazzar, ngadto kang Darius. At finally si Cyrus nagyod gipili sa Ginoo. And then iyang gi si Cyrus. Sorry, Cyrus. Sy Uli nimo ang tanang gingharian. Basahon nato ni mga igsuon. Paminaw gyud mog ayo mga igsuon tungod kay Naning kamot gud in ko uban sa tabang sa balang espiritu mga igsuon nga masabtan nato ni og ayo because dako kayo tagkalambigitan sa atong pagkakristohanon ani i know magbulag gud ta maglagyo gud ta dili ta magkuyog tanan wala sad ko kabalo ingon e, ko sa mga estudyante ganina wa bu kabalog kanus ako rakukutob, kukutob ba kus Ginoo or unsaon kus Ginoo asa ibutang makakita pa man makasulti na pay tingog guwan tingog naman ta So, minaw kita kayo mga igsoon. Aron, masabta nato ni kay daggan kayo unyas mga kristuanon sa katapusan mga panahon magmahay. Giyon sa niya pagpili si Cyrus. Ingon siya. Gipili o gimanduan sa ginoo si Cyrus. Kita kusog kayo tang moklaim o mga saad, mga verse sa Bible. Pero wala nato, ito gitrace ang ilahang context ani, ang ilang background on sa aning pangitabo. kanus a na itabo? Kinsa ni? Kisa'y giaddress ane. Paminaw kayo ha. So gipili si Cyrus sa Ginoo aron pagbuntog sa kanasuran. maoning nahimo kayo, nahimo siyang powerful kaayo. Unya pagpukan sa mga hari, tanang mga hari yukbo sa iyaha ani nga time. Siya man ang last nga king nga powerful kaayo before mamauli ang mga taga Babylon, mga Israelites, hapit na mamauli. And unsa kay nahitabuan ni eh, ningon diha, Og sa pag-abli sa ganghaan, aron dili kini kasirhan. Remember, unsay nasirado? Nasiradaan ang ganghaan sa pagsimbas Israel kay gisulong man sila. Nasirado ning nasuda. But dunay Cyrus nga giingnan mag-abli siya. Mao kini ang iyang giingon kang Cyrus or kang Kiro. Maguna ako kanimo og patagon ko ang kabukiran. Kini nga sa ad sige nato ning claim every time magpray ta natay adoon, then, na at adtoon and mga problema ang lisod sa atong kinabuhi mo ingon nita Lord Isaiah 45 verse 2 nagingon ka maguna ka na ako patagon nimo ning problema ha Di ba tama But lesson mas mas masabtan na nato ni karon nga dugbukon ko ang mga pultahan nga bronze o balion ko ang mga trangkahan nga putaw. It means walay makababag sa buhaton sa Diyos. Kanang nasi imong tapad, ina walay makababag sa buhaton sa Diyos. The next, ingon siya, ihatag ko kanimo ang bahandi nga gitagoan diya sa kangit It's because na purpose. Wala ka gi ni Lord aron lamang nga imo ipakita sa uban nga labaw kanila. No, na ay purpose nga gihatagan ka sa Ginoo, gi ka sa Ginoo. Kaya sometimes pag nay kanang kabantay mo nang nay sabon mang laba no nya. Ang laba nya duha ra ang gilabhan. Dayng ang sabon sa gawas na ulan na nalata. So ang purpose nawala na. Nga palit og sapatos, Ayaw ni gisuot kay maguba. Walay purpose. Ya palit og rilo, anaras bulsa ibutang. Palit og sakyanan, nya ra gamiton. So walay purpose. Now si Kero, giingnan ni Lord ihatag na kon ni nimo. Kabalo kang usay paagi. Pag ingon yang balion ako ang trangkahan, ang ka, ang ang bahandi ng nasangit ngit ako ibali ihatag diyan nimo. Ang gibuhat ni Lord, gihiling ni Lord ang panudlanan sa mga silangan sa kasadpan, sa habagatan, sa nagadindiing mga gingharian o gipanguha ang ilang mga bulawan, gihimo, gi, nagbuhi sila, ane. Kay naay purpose si Lord. Ningon dia aron masayod ka nga ako ang Ginoo, ang Dios sa Israel. So gingna siya masayod ka. Ang rason aron masayod ka nga ako ang Ginoo, ang Dios sa Israel, it's because dili nga siya Israelite. Gentile siya dili siya hudyo. And pa lang sa istorya, sa kapanahunan mga isuon sa pagpanggubatay sa mga hari. Doon na na mga hari, nga gipaila-ila sa Dios ang iyang kaugalingon. nga'to kanila, kini si Nabucodonosor, kini si kinisi kini si Darius, kini si Cyrus. Nga nun nakailali sila Diyos? Because ang naadid to, naulipo nila, mga tawong nagsimba sa Diyos. That is why importante kayo kung asa ka, may bawaan sa mga tao nga naa kay Diyos. Imagine ka ni sila na kani sila nakaila og Diyos tungod kay ang mga Hudyo naabot sa ilang dapit nga nagsimba og Diyos. And same thing sa ato unta. Nga bisa asa ta may bawaan gyud ka nga naa kay Diyos. Kay ikaw may kusog kay mga libak. Sa <laughs> Sa so verse 24, tungod sa akong alagad nga si Jacob o kang Israel nga akong gipili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog bisan pag wala ka makaila ka For the sake sa mga hudyo. Ngano di ay? Because si Cyrus kinisikero maoy maghimog order balaod nga kinahanglang ang mga hudyo mamauli og tukuro nila ang pader sa syudad ang siyudad o ang templo. Siya mo in maghimog order. na siya nga gi, gipili siya sa ginoo, giligon, gipayukbo ang tanang gingarian kay. Siya maoy gamitos ginoo, instrumento nga mabalik. Mahuman naman ang 70 years. So kinangla na silang mauli. So si Cyrus mo gamiton. Paminaw o Ingon siya. So, sa so verse 6, aron ang katawhan gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan masayod nga walay lain gawas kanako, ako mao ang Ginoo ug wala na lain. Verse 7, ako'y nagbuhat sa kahayag sa langit uh, og ug kangitngit, ako'y naghimo sa kabulahanan ug sa katalagman. Ako ang Ginoo mao'y naghimo ni ining tanan. And then ang last niya nga verse, ingon ang verse 8 nga ulan na kamong kalangitan ug paulanag pagkamatarong ang mga langit paabliha ang yuta aron mutuhops ang kaluwasan. Then, ningon niya, og pinaagi ni ini, mutong patunghaa usab ang pagkamatarong ako ang ginoo, maoy naghimo ni ini. Actually, ang verse 8 ane, prophecy ni siya. Giprophesy siya kabahin sa pag-anhe sa atong ginoo. Ulan ang kalangitan. Unya, paabliha ang yuta aron mutuhops. It means, ipadawat sa tao. aron maangkon niya ang kaluwasan. Now, So, naghimo ron og kasuguan si Cyrus, ingon siya, Oy, mga hudiyo, pamauli mo. Tukuran ninyo pagbalik ang nasod, ang syudad, ang pader, ang templo, tanan nga ipabuhat sa ginoo, tukuran ninyo. At the expense of my kingdom, ako'y mugasto tanan. In fact, nabahin pa ang pagpamauli nila. So, ang maglid sa katawan o pauli si Nehemiah o ang libuan niya kakaubanan, ang ilang misyon tokoron ang pader. Sunod si babel o ang libuan niya ka mga kakaubanan, tokoron nila ang templo. And then si Ezra, kay iyahang tokoron ang pagtuo sa tao. Siya mo'y magtudlo sa mga tao. Pag uli na nila dito, nagsugod sila sa gibuluhaton. Gibu, Ato nata sa Book of Ezra. Book of Ezra. Uli na sila o nagsugod na sila sa buluhaton. Now, pastor, sa so wala pa sila na mauli, wala ba'y tawo dito sa kanaan na ah? Kaya ipapuyan ni o nagkalainlaing mga pinulungan, nagkalainlaing citizenship. Gipapuyan sila dito human si si Dikaya gi patay. Areta chapter 4 Isra chapter 4 verse 1 hangtod sa verse 1 to 3 Ningon diha. Sa diyang nakabalita ang mga kaaway sa Juda og sa Benjamin nga nahiuli na ang binihag og nagtukod sila sa templo alang sa Ginoo ang Dios sa Israel. Miadto sila kang Zerubbabel sa pangulo Og sama sa pangulo og sa mga banay sa ilang katigulangan, miingon sila, patabanga kami ninyo og sa pagtukod kay sama kami kaninyo, usa uh, nagsimba usab kami sa Dios og naghalad ngadto kaniya sukad pa sa panahon ni Asar, uh, isar hadon ang hari sa Aserya nga maoy nagdala kanamo dinhi. Nakainomdom ba mo mga igsuon? ngakining kining nga nasod kining maong yuta sa Israel gipadad-an og grabing kasakitan nganu man sila nga namuli direg puyo wa man kasimba sa Dios o nga kay kining kaning yuta alang manis Ginoo so motong gitudloan sila unsa ilang himoon so nagcut on sila paghalad bisag dili sila mga Hudiyo pagsimba aron dili sila mga matay Mao nga pag-uli sa mga Hudiyo, niingon sila, pataba nga may? kay sama kaninyo nagsimba pud mi sa Dios and on sa ilang tubag verse 3 apan giingnan sila ni Zerubbabel ne og ni Josue or ni Jesh, o Je Jeshua or Jeshua, Huswe, og sa ubang pangulo sa mga banay sa Israel wala ka labot ilabot sa among pagtukod sa templo alang sa among Ginoo kami lamay magtukod ni ini alang sa among Ginoo ang Dios sa Israel sumala sa gisugo kanamo ni kero hari sa Persia tanawan ni sila, kami may gisugo ni Kero. Wala may apel. Kami rin magtukod. O din hi nagsugod ang problema. Din hi nagsugod ang problema. Tapi kang nasimuntapad, inasugod pa lang. Sa verse 4, ano ang verse 4? Unya ang taga-Juda, gibugnaw o gihadlok. Gitawag ni silang taga-Juda, pero dili na sila mga hudyo. Kay ang gapapuyo, good gani nila ang hari sa Israel, ano ang hari sa Assyria kani adto. So wala pa ni sila sulunga. Northern Kingdom na eh, mga Hudyo. Nangadto dito sa Juda. Dito sila namuyo ning mga tawhana. Pero ang kanang una ni silang nasulungan wala pa man ang Judea ane gisulong sa Babylonia. Gipapuy-an ni paghumana kanang gipangkuha na sila dito sa Babylonia. Paminaw gayo ha? Kaya ron masabtan nato eh. Unya kining taga Juda katong namuyo dito sa pa sila na, na mauli. Ilang gibugnaw o gihadlok ang mga nagpuyo sa maong yuta o nagsuhol silag mga tawo alang sa maong katuyuan. Aron mapakyas ang ilang tuyo sa panahon ni Kiro, nga hari sa Persya, bisan pagani hangtod sa paghari ni Dario, sa maong nasod. Now remember, kining ingon diha sa paghari ni Dario, dili na ni Dario nga katong sunod ni Belshazzar. Ikaduhan na ni siya nga Darius. So, gihadlok nila. Ano sa'yo unang, gihing -una, gibugnaw o gihadlok. Kabantay ka nga sa atong pagpangalagad sa Diyos. Kabantay ka nga sa atong pagsunod sa ginoo. Dunay mo pabugnaw o muhadlok ni mo. Sultian ka na ko, dili ka init sa pagpangalagad. Kung wa kay problema, dasig kay ka. Kaya ang tinuod nga init sa pagpangalagad, ka nang bugnaw na kayo, pero musimba gihapon. Muna Muna'y tinuod nga kainit sa pagpangalagad. Na musugot kag sa dili, sila mga Israelita ang gisugo with the order of the king. Hari na ning kasugo nila, gibugnaw sila og gihadlok, nabugnaw gyud sila og nangahadlok, gidiskarid sila. Ang gisulti diya, unya nag-hire sila mga counselors against them to, frust to, to frustrate their purpose. All the days of Cyrus, king of Persia, even until the reign of Darius, king of Persia. Imagina, kini si Darius, gikan ni Cyrus, ikalima nga hari na si Darius gikan ni kay gikan ni ni bukad ni sar abot ni Cyrus lima ka hari ano upat ka hari ikaapat ni si Cyrus and gikan ni Cyrus abot ni Darius the second ika lima and gihadlok sila gibabagan sila sa lima ka termino sa hari lima ka nagpulipuling hari Inigsugod nila nilas bulaton, hadlokon sila, babagan sila, hunong balik na po sila, babakan sila, hadlukon sila, hunong. Now listen to this. So, ningun ang verse 6, og sa, sa pagsugod sa paghari ni Ahasuerus. Paminaw ha? Nagsulat sila usa kasumbong batok sa mga nagpuyo sa Juda o sa Jerusalem. Din hina. Sa time nagyod ni ni or Artaxerxes. So wala man lang, dili mahuman-human ang ilang buluhaton. Unsa gyud kahay problema ani? Nga naa na an, may order sa hari unta. Nga mao si Cyrus ang gamhanan kayong hari nga milabay ang hari sa Persia. Nga nung gyud mahuman ang ilang trabaho. Listen to this. Because na ay gisugos Lord mo pero wa mo humna. Wa ka namuhat unsay problema mabawa na na ron ingon ang 7 og sa panahon ni Artaxerxes nga hari sa Persia nagsulat si Bislam og si Mit, si, Mitrid, si Tabel og mga kauban ngadto kang Artaxerxes og gihimo ang maong sulat sa pinulungan nga aramay ko, og gihubad nila kini listen sa verse 8, si Rehom, nga gobernador, og si Simsai, ang sekretaryo nagsulat kang Artaxerxes ni ining mosunod bahin sa Jerusalem. Now, listen. Ari na nako tanaw, Kay dili ko kaapas sa atong oras, mula pa tag ayo. Ako na ako na gibalik-balik og ayo ning sulat mo nang ako ni para praise niyo. Ang sulat ni Rehom nga gobernador og ni Simsai og sa ubang kakaubanan, niingon sila. King Artaxerxes, mabuhi pakaunta, og dugay. Maglambo ang imong gi-inig na greetings kami na balaka lang yud ayo. Kami na nangaguol lang ayo mahitungod sa imong pagkahari. Kay ang tanan nagatahod nimo, nagayukbo nimo. Pero alang lang yud sa imong kasayuran nga ang mga Hudyo nagtukod karon og balik sa ilang syudad. Gitukod nila, gitrabaho nila, gipadayon nila. Unya, mahal nga hari, tanawa og ayo sa kasulatan, sa kasaysayan, aning nasura. Kining nasura, notado ka ayo, nga grabe ni silang musukol sa hari. E nabala kami nga inig human nilag tukod, musukol na po ni sila ni di na po ni sila magpailalom ni mo, o di na po ni sila magbuhis nimo mo, muna ilang suwat. And then, unsay may tabo mga egzoon. Arita, chapter 4 verse 12. Angay mahibaluan sa hari nga mga hudiyo nga gikan kanimo maghari ka kanamo atuak na sa Jerusalem gitukod nila pag usab kanang masupilon og daotan nga syudad hapit na nila mahuman ang mga kuta og ang pag-ayo sa mga pundasyon karon angay mahibaluan sa hari nga inig kahuman inig kahuman pagtukod pag usab sa syudad ingon man sa mga kuta niini dili na sila mubayad o buhis o al, al-kabala al o bayranan alang sa dalan o mukunhod gayod ang makita nga salapi sa gingharian. Verse 14, tungod kay utangan man kami buot kanimo or, or nagpakabana man minimo, dili kami makaako nga musudong nga maulawan ang hari, busa, gisulatan ka na mo aron ka mahibalo ni ini. ug aron himuon ang usa ka pakisusi sa libro sa mga talaan sa imong katigulangan. Makita mo diha sa libro nga masopilon kining sudara naghimog kadaot sa mga hari ug sa mga lalawigan Og nabatasan na nila ang pagsukol sukad pagayod kaniadto ugmaoy maoy hinungdan nga nagunob kining sudara gipahibalo kanamong daan nga kon matukod pag usab kining maong sudad ingon man ang mga kuta niini ang lalawigan ba, uh, no? ang lalawigan tabok sa suba sa Euphrates mawala gayod kanimo sa hingpit tan-awa eh. ilang gibutang-butangan ning mga Hudyo Yang ina ng hari, mawala ni sila ni mo. So, ni-response ang hari sa pagsulat, verse 17, abot sa verse 22. O sa verse 23 ni Ingon, O niya sa diha nga ang kopya sa sulat ni Haring Artaxerxes, gibasa at ubangan ni Rehom, og ni Simsay, nga ang sekretaryo, o sa ilang mga kauban, midali sila pag to sa mga hudyo dito sa Jerusalem, og nila ang mga Hudyo sa pagpahunong pagtukod pag-usab sa Jerusalem ingon man sa mga kuta ni ini unya nahunong ang pagbuhat sa templo sa Dios nga didto sa Jerusalem hangtod sa ikaduhang tuig ni Dario ang hari sa Persia mission failed <laughs> mission failed sila unsa kay problema no Unsa kay pinaka problema gyud ani nila? Sa tanan nila nga sa tanang mga hari, do na gyoy ni babag nila og hunong gyud sila, mohunong gyud sila. Unsa ka gyoy problema nila? Undang sila. And that is why imong basahon ang mati ano ang Ezra chapter 5 1 and 2 niingon didto unya si Zerubbabel og si Zechariah og si Isra gipatindog sa Ginoo og gipatingog kay naundang naman tan nato ha pag undang ane, kay gipaundang mangyud ni Artax sources nagantos og ayo ang mga Israelite wa ano na sila blessing grabe ilang kahintang silang ilang mga pagkinabuhi that is why ni tingog si Hagay Haggai chapter 1. Si Aga, si Hagay, sa panahon ni, ni Zerubbabel ng pagtukod sa templo, si Haggai nagprophesy. Niingon si Hagay, "Maayo bang inyong gibuhat? Nindot na kay magbalay samtang ang templo guba gahapon?" Kay ngano man, ang ilang rason dili pag yuday ni panahon nga tukuron sa Ginoo, kay ngano man ning napahunong man. Pero sa tinuod lang, na nila ang problema. O niya, may bawa na to na. Pero ari sa tani hagay, hagay chapter 1, ingon siya, maayo ba ang inyong gibuhat nagpuyo kamus mga nindot nga balay samtang ang templo guba gyapon? Tanawa, dagan kamo gitanom gamay ra inyong naani, inig inyong dalon ang inyong ani sa inyong mga kamali, guwag tangon ko kini ngano nagpabiling guba ang akong templo. Nagkaon kamo wa mo, huwa mo na busog, naginom kamo wa mo, huwa mo na tagbaw, nagbisti kamo gitugnaw gyapon kamo. Kay ang templo guba gihapon And this time ni Malik sila, sugod so na po sila trabaho. O, kay lahi naman po ng hari, lahi na po ang gobernador. Chapter 6 na ta. Now, ingon ang diha mga igsoon, sa panahon na ni Zechariah, no, chapter 5, no, chapter 5 verse 1, unya, may duha ka propeta nga si Hagio ug si Zechariah nga anak ni Ido, nga nagwali nga to sa mga hudyo sa Juda, sa Jerusalem, sa ngalan sa Diyos, sa Israel, nga maoy nagdumala kanila. Muna, gidasig sila sa panahon na ni Babel. And after that, mga igsoon, tanawa ang chapter 5, verse 3, unata. chapter 5, verse 3. Ningon diha, sa maog hapong higayon, si tatinay, lahi, lahi na ni, kay lahi naman po ni nga hari, no? Si tatinay, gobernur sa lalawigan, sa kasadpang bahin sa suba sa Yuprates, og si Sitar Buzinay og ang ilang mga kaubang mga opisyal miatus Atos Jerusalem o miingon kinsay nagsugo kaninyo ninyo sa pagtukol pag, paghuman ni ining maong templo. Naa na, na po ni Sita, doon na po ni Babag, asang building permit, ane? Na, may building permit, ane? Asa, asa. Dari, dari, dari na ay nibabag nila. And ang ilang tubag, paraphrase na ako, no, for the sake lagi sa atong nga time, tubag sila, no. Sa, kami, mga Hudiyo kami, nagsupa kami sa among Diyos, mo nang igunob ni. Pero dito kami sa Babylonia, sa panahon ni Kiro, gisugo mi, gipapauli mi, anong tukuro ne? Ang problema, wala sila'y gigunitan ng mga kasulatan gikan ni Kiro nga mando ka Na, naminaw pa ba Amen? So pag ingon nila, nga order ni ni Kiro, nga amon yung dugay na kaayon eh. Nakamaon na sila kung sa ilang gitubag, no? Pero katong sa ni Agi, waag sila. Nahunur yun. This time, naibalo na sila. Ang problema, igor na silang nakaibalo. Wala sila'y hard copy sa mando. Nga tukuron pag-usap. Murang nakagets na mo gamayan ni Ron. So, Nisulat na po ni si Tatinay, ang gobernador, o si si Tarbusin, si ay, nagsulat na po sila. King, kung mahimo, ipasusi diha sa imong gingharian, sa listahan sa kasaysayan, kung duna na bagyo'y kamatuuran ang gingos mga hudyo, nga kinisi King Cyrus kani atong hari gusgan kayong nga hari sa Persia. So siya dia kun naghimo bagyo tinuora siya order nga tukuron pagbalik ni. So gipapangita gyan mga igsuon gipapangita ang maong ang maong order. Add verse 17. Ako rin ang gililaktod-laktod no? For the sake sa atong time no? 5.17, ingon. Busa, kung ugaling nahimutan sa hari mo ang sumpay sa suwat no ipahimo ang usa ka pakisusi sa balay sa tipiganan sa mga dokumento sa hari dito sa Babylonia, aron pagsuta kontinuod ba nga nagsugo si hari Kiro kining gisgutan diri hari Kiro kinsa man ni ang hari ikaw pat nga hari gikan ni ni Bukad Nisar. Deningo diha nga tinuod bang naghari si Hari Kiro, eh, na nagsugo si Hari Kiro pagtukod pag-usab ni ining templo sa Dios didto sa Jerusalem. Og sugilli kami sa imong hukom mahitungod ni ini. Gibabagan sila, unya kay nitubag magneong gisugo ang among katigulangan ni Hari Kiro. Di tong niingon sila, nisulat sila nga sa hari, king. Mabuhi ka dugay. Nabalaka kami. Pareho itong niaging suwat ba? Nila ni Rehom. na po sila tatinay na balaka kami. Susiha diha. Tanawa ang mga dokumento. Naabagyod o tinood bagyod ni. Kabalo mo? Kining mubabag, kining mangguba, kining manglutos, kining mga supakan kung unsay ilang gibabagan, gisupak o ilang gubon, mao unya na sila ang himuos ginoong magtatabang sa pagtukod. Parihan ni Pablo, kusog kayong mubabag, musupak, gipa gipapatay ang mga sumusunod ginoo, pero gigamit siya ginoo arong motukod sa kaniad tong iyang gustong gubon. Munang og naay mang yaga-yaga ninyo mang lotos ninyo. Ah, sad ni smile lang. Hmm. Okay ra. Someday ikaw na pa yaga-yagaan og katawan. <laughs> Ana lang. Say labot imo. Hmm? Nga na amden ka kay suko nyo ka. Now paminaw. Karon gihimo gyud. tan verse chapter 6. Chapter 6 verse 1 and 1 to 5. Chapter 6 verses 1 to 5 sa Israel Ingon diha. Si Hari Darius, Hari na nga Darius ha? Ikalimang Hari, gikan eh, Cyrus. Si Hari Darius nagsugo nga ipasusi ang balay nga tipiganan sa mga, sa mga dokumento dito sa Babylonia. Dito sa Akbatana, ang uluhang siyudad nga nahisakop sa lalawigan sa media, may nakaplagan nga linukot nga basahon diin nasulat kining maong musunod. Unsay unsay nakasulat? Ingon e ang verse 3 abot sa 5. Ang unang tuig sa paghari ni Kero, nagsugo siya nga ipatukod pag-usap didto sa Jerusalem ang templo nga halaran sa mga sakripisyo o mga halad nga sunugon ang hi, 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 hi habugon, 27 kamitros. Ingon man ang gilap dun. Tulo ka klasing bato nga dagko, dagko kayo ug usa ka kahoy ang gamiton. Ang hari, maoy mo gasto sa tanan. Kabalo pagpamuhat ang Dios. Ang King of Kings akong bahala, niingon na siya akong bahala kita naagyod ah, nato ang namuhat, ang gikomisyon, ang gisugo, naagyod ah, nato nato ang problema. Ingon ng verse 5, ibalik usab ang templo sa matagdapit nila ang mga bulawan, mga plata, galamiton nga gidala ni Nebuchadnezzar sa Babylonia. Tanawar ko na, eh. so nakaplaga na, Pero arang dugaya pas panahon. Ngano di ay? Unsa na ilang problema sa mga previous king na ni-attempt sila sa pagtukod, sa pag-restore. Ngano nababagan? Ngano nangabugnaw sila? Ngano nangadiskari sa mga hunong ang buluhaton? Unsa'y problema nila. Wala sila'y dokumento. Na ay mangutana, na ay musita. Wala sila'y ikapakita. And remember this, kita mga Kristohanon, doon na o mangutana na ito, magpakisusin na, na Nga dili naman lagi mo ani? bawal man ninyo? wala kay kopya. Kay dili magbasa. You know what? Ang mga audio giunsa nila pagpasa sa ilang mga anak. Wala sila ningong nagsuwat, nagsuwat, nagsuwat. O anak, anak basahan na basahan ni Tanan ng mga balaon, mga gihatag sa Diyos anak. And after that, ining ni mo, ihatag na po na sa'yo mga apo. Kabalo mo giunsa nila? Ang mga audio pag-abot sa balaod, ilang gipasa sa ilang mga anak. More on memorization. Walay written kaayo sila. Ila jong ipamemorize. That is why every day gikas pagkabata, gipasa nila ang balaod sa Dios. Kada adlaw nila gihatag hantong siya muhamtong, At least paghamtong niya like the Pharisee, memorize nila. Look at us. Ten years na ta, three years tang kasimba, pero ignorante pa kayo, tang mo yungon? Asa mo na mabasa sa Biblia? Wala tay kape. Munang sayon na kitang paluyahon, sayon na kitang bugnawon, sayon kitang babagan. Because wala tay share wala tay ikasulti. Kabalo mo, na ka nga naagyo yung naay na magpakisusin na mangita sa kamaturan. But dili nimo mo maluwas sila? Dili nimo mo mapanalipdan ni yung mong pagtuoh. Why? Wala kay kopya. Mura kag Israelita. Walay copy. Ug sayang na kayo ang taas na kayong panahon nga atong gigugol hala sige ra tang naa sa social media. Inigabot sa problema, inigabot sa oposisyon, nigabot sa mga test, sa trial, sa struggle pabugnaon ka anak nila i discourage ka na nila hadlukon ka na nila and you cannot stand di ka kapadayon di ka kalahutay kay wala kay gigunitang dokumento wala kay saad nga gigunitan in kanisihan nga pulong sa dios didto ni sa iyaham gingharian ang pulong na himong tao, in the beginning was the word of god and the word in the beginning was the word of god Sa John 1.1, mga igsoon ba na makita? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 1.1, John 1.14, ang pulong na himong tao ni Anhi, ni Uba na to. Dili pwede nga ang pulong tuar gapon niya sa hari. Tuas taguanan sa hari. Dadon na to ni Bisag-asa. Nakuha na to mga igsoon. Nasabta na kung sa ilang problema? Nganong na-delay? Nganong sige silang nababagan? Nganong nangaluya? Nganong nangahadlock sila? Because wala na yung pulong sa gino'o. Sa time ni Moses, tanawo ni mo ang love letter sa five books, makita ni mo ang Deuteronomy. Mura siya sa gospel. Synoptic Kining Matthew, Mark, Luke, sa Synoptic gospel na. Ang Synoptic it means nagsulti kabahin sa buhat o sa mga milagrong gihimo ni Kristo. And then si John maoy ni confirm, nga tinuod na, tinuod na, tinuod na, tinuod na. And then si John maoy ni complete, siya maoy ni dugang sa unsay wala. Nga naman si John maoy nagsulti sa gugma sa ginoo. And then kining may paminaw mag-ayo, imong makita nga mas detalyado siya kaysa sa Leviticus. Why? tungod kay ang unang generation dapat nga ang next niyang generation double portion ang iyang madawat. Pareha ni Elijah, double portion ang nadawat ni Elijah. Maupo ang concept ani. Nga sa Leviticus gihatag ang balaod pag-abot sa Deuteronomy namatay man ang tanang mga unang gitagaas balaod dito sa Mount Sinai kanituyok pa man sila 40 years, hurot sila kamatay. Pag abot nila sa Moab, ihatag karon ang Deuteronomy. Deuteronomy, it means recap, retot, itudlo, o balik, kadi di naman ni maong mga tawhana ang gitagaan. Pag abot na sa panahon, nga bago ng henerasyon, gihatag ang tanang balaod nga gitudlo sa Leviticus, pero mas gipalapad, mas gipasabot o gayo, gidetalyado pag ayo, pagtudlo. And that is why sa Deuteronomy chapter chapter 6 mga igsuon. Imong makita mga igsuon Deuteronomy Deuteronomy chapter 6 Gitudlo diha unsay ang ayang buhaton. Chapter 6. Ningon diha sa chapter 6 verse 5 higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing kalagog kusog. Verse 6, tanawa. Ayaw ninyo kalimte kana na kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Verse 7, itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. His guti kini kun kamo, kung anaak kamo sa inyong balay, o kun magpanaw kamo, o sa dayo na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag. Nya ibugkos kini sa inyong mga bukton, ingon nga ilhanan at tubang, ibutang ingon nga timaan diha sa inyong mga agtang. Isulat kini sa mga haligi sa pultahan sa inyong balay o diha sa inyong mga ganghaan. So dili gyud di pwedeng mawala. Kabalo mo ko sa nahitabo. <laughs> Patay na si Moses, humana na ang Deuteronomy. And then hilak sila, in love kay sila, ginoo, gi embrace nila, ayaw ang mga kasuguan. Si Joshua na, so gi-commission -gi si Joshua. Joshua, 1-8, giingnan siya. Ayaw, kadlo kayo katalaw. Ayaw, itugot nga kining balaon, mawala, diha ni mo. Pamalandungi kini, basa kini, o magbuhat ka sa tanang nakasulat ini. Kay mo daog ka. Actually, si Joshua, dili siya elite nga scout ranger or marine. Dili sila manggugubat kining mga Israelite because magbalantay sila karnero. Pero nga nung mudaog man silas gubat sa seven years nga pagpakigubat pinanguluhan ni Joshua because nahigugma sila sa pulong sa Diyos. Kining balaod nga gyatag sa ginoo sa ato ah, dili mo oppress nato but to protect us. Look at kung walay balaod ang atong nasod, magbalsa na yung eh. Mupatay ka, wala may balaod. Balos na lang po kagpatay. So ang balaod nagprotect sa ato ah. So gyatag ang balaod, aron mo protect sa mga Israelites. Na problem is wala sila naga-gunet sa time ni Joshua, patay si Joshua. Na pabata. Pagkapatay ni Joshua, dito na nagsugod. Sa time ni Joshua 100% pa. Pag wala na si Joshua, mga judges, kining generation ang gihatag ngadto sa iyang anak 50 na lang. Din ka nga anak, yung itagaag 50, nihatag nalang lang o 20 po siyang anak. Then ang kanang nga apo, nihatag na lang, na na anak, nihatag na lang Hangtod, nihatag na singko nihatag na piso. Hangtod, nga wa na gyoy, nahatag. O siya akong gipasabot Nang labay ang generation, nga wala na mapasa ang pulong sa ginoo, that is why na himo nga, dautan na kaayo ang nasod. Og mo na'y pinakarason. Nga nung naulipon yun sila sa Babylonia. And this time, gipapauli sila. Same thing ang naitabo. Dunay sogo, dunay order. Pero wala nila a ang kopya. Wala sila ikapamatuod. Amen? And ang akong nasabtan, anis, kinabuhi sa mga kristuanon, kabalumog sa ato ikapamatuod, na'y mangutanan nimo. Igo ra man ka mo ingon na sa Bible because wala kay hard copy. Plus ang imong binuhatan dili pod mabasa. And that is why mababagan ka, yaga-yagaan ka, kansawan ka. Pero kung sure kayo ka, kabisado kayo ni mo ne, na magpakisayo mo, kalma lang ka. Pero pag mutingog ka, firm kayo. Plus makita nila Diha sa inyong eskulahan, makitaan ka nila. Diha sa inyong trabuhan, makitaan ka nila ng lahi. ka. Mabasa ang imong gisulte, muhaom sa unsay imong pagkinabuhi. Naa ang hard copy. So dili sila mabasa, ma, ma, dili ka mababagan sa ipabuhat sa ginoo diha nimo. And notice nga, hari ito sa Persia ang naghatag nila sogo sugo. Ikaw o gako, the king of kings and the lord of lords mo naghatag na sugo. Ingon nga kita mga Kristo. Nun. Ang problema lang yun, bisag unsaon gitag ingong lami kayo ang pulong sa Ginoo di ka ni kalamian ani kakatilaw ani In Psalms 119 basahan na ang pinakataas nga awit sa Bible Psalms 119 Iyang gisulti didto nga ang imong pulong o Dios tam is pa kay sa dugos literal niyang gikaon Iyang gi-apply ang pulong sa Ginoo o ang resulta, ang panalangin, naghatag niya, grabing katamis sa iyang pagkinabuhi. Mao nang iyang gisuwat, ang imong pulong tamis pa kaysa sa dugos. Because ang dugos, pag tilaw ni mo, inigtulon ni mo, after pila ka minutes, wa na ilasa. Pero ang pulong sa ginoo, kung imong ikinabuhi, hangtod sa imong kamatayon, ang katamis sa iyahang beneficyo diha ni mo, kanunay. Muna siya siyang, ang imong pulong, mas tamis pa kaysa sa dugos may kabalo mo kung sa ilang problema, wala sila'y hard copy. Wala sila'y kopya. Lima pakahari ang nanglabay. Usa nakaplagan ang kopya. Kila pa katuig atong paabotol? Makaulaw ni. Why? Nay taong gahapon na nagsugod pagpangalagad, arang liguna, lipay kay sila des May usahay kita, dugay na kayo, pero arang nganuguning mura mag, undone, burn out. Sa man ko, mura man ko. Kapoy naman, mura man. Amen? Especially mga Bible student, no? Kanunay ko nag-challenge sa inyo, ha? One day, managwali mo, iniguman, pamati, adyo ninyo na pulong, inyong gipangwali. No? Inig, humag midweek service, no? Inig, humag midweek service. Magloto pa mo sila diha, nga na. And diha na nga tayo, magsugo na magpaminaw sa akong wali. Because every time magwali ko ako ng paminawod, kay kining mga magwalali dili na sila perfect. One time nakawali ko mga igsoon, gahisgot ko kabahin atong submersible. Nga naminsyon na ako sa akong wali. Wali to ha? Naminsyo na ako sa wali nga usas na matay atong unom ka billionaire. Apos tag-iyas Titanic. My goodness! Di ba? So importante kayo, nga ikaw po maminaw po ka. And sa pagwali mga igsuon wa kakabalog na unsa na to ngano man kay ang nasi mga tubangan ng like reaction ay amen na ay di ka uh di kung ikaw na usama mino imo reviewon ma bless kayo ka all of you lord amen Wala ka amen lip very mayor lagi na divine Basi gimingaw ra kahlim na to ani kuya Dan. wala sila hard copy. Now listen, kanang mga taong mo babag, mo mo guba, basta kay ikaw, nga gisugos ginoo, naa yung kay gigunitang sugo. Nga nung malagay nga -an. Bro, nag-ingon mong yun sa salmo. <laughs> Firm na kayo ka, kabalo na ka ka sa itubag. Wa, manggun may nagsimba na nila. Kung um, na sila simbaha, kaya doon ay doon ka klase sa pagsimba, veneration o kung sa tausa. Doon na na doon ka klase sa pagsimba. Unya, uwa nagsimba. Ha? Unsa sa dining klase ning usa? Pagsimba. Karing usa po? Pagsimba. Unya, wala na gisimba. Kaya kini nga pagsimba para ni sa Diyos. Unya, kini kar para ni sige sa Diyos. Unya, unsa may Keyword, pagsimba. Oh, niya may gumawa ka simba. Amen. Enjoy ka ayo mi karon sa first year. Ako sila ang inon ayo mag debate itong plaza ha. Because ni aman mi karon sa knowing the author of each book. Niya may gumawa sila. Kami may nagsulat. Kami, kami graon kayo no. May pangutan ako no na binagsa. sa may kasuwa sa Genesis. But kami. <laughs> <laughs> Bibo kayo. No, padayon sa tamang igsoon. Karon, kining ng lutos, kining ng babag, kining na ingog, Hunungan na ninyo, nahimo hinoon silang instrumento nga padayonon ang buhat sa Dios. Tanawa ha? Easter, or ano, not Easter, Idras or Ezra, chapter 6, verses 6 to 12. Ezra, chapter 6, verses 6 to 12. So, nakaplaga na tong suwat, no? Nagpamatood, nagisugo sila. Ngayon sa diya, mga sa Ezra, chapter 6, verses 6 to 12. Ngayon, si Darius, nagsuwat, ngatos, gobernador. Hello? Paminaw. Ngadto kang tatinay nga gobernador sa lalawigan, sa kasadpang bahin, sa suba, sa iyo o kang star buzinay. O sa inyong mga kauban ng mga gobernador diha sa maong lalawigan, ayaw ka mo pang hilabot ni ining buhata. Tuwa na? E mo sa upak, gibadlong nagyot sa hari. Na imagine mga egzona yung mulutos ni mo, ang ginoon na mismo ay nila. Ang hari na mismo makigsultin nila. Verse 7, pasag din ninyo ang mga kadaguan sa mga hudyo o ang ilang mga gobernador nga maoy magtukod pag-usap sa templo diha sa nimutangan ni ini kani Verse 8, ang inyo hinuong buhaton mao nga hatagan ninyo sila sa ilang gikinahanglan. Mo na ni akong giingon nga kanang mubabang manglutos mangguba sila na hinuoy na himong provider. Na himong magtutukod, na himong grabing mga katabang lamang nga kitang ipatunhay nato, ipakita nyo nato ang pruweba, ang mga kamaturan. Amen? Ay building permit. Penalty yun ka o yung building permit. Yung nauna ka diag tukod. Parehas na itabuan yung buildingan nato, na Penalty na eh. So, ang inyo hinuong buhaton, maungatabangan nyo sila at provide sa ilang kikinalan sa labing madali. O dinha kinikuha sa buhi sa inyong lalawigan. Ano <laughs> sa radi ay problema? Kopya. Kapi. So, unsay buot gusto ni Lord nga masayra natong tanan. Naa ang Biblia. Read and read and read. Ifamiliar If gina. Kabala mo, dili na yung pagpasigarbo mga isoon ako lang ipasalamatan ang ginoo ani because sa nanglabay labay nga mga bulan nagpray ko ani nagkitan ko ninyo diri sa kitan ko ninyo diri sa tubangan nga murag leon magwali pero ang kasing-kasing nga kurog kada ganon laay na kayo ng lord tabang ya ko, ani and then ingon ko sa ginoo oh lord taga ay dajuk kadasig because kadto nga time wilderness kayo to namo lisud kayo ka Bisan pag-abot na mo sa negros, libog pag yun kayo. So sige po sa ginoo Lord, tagaay yun ko na makaya na ko ni. Kaya kining akong pagkaamahan, kining akong pagkabana, akong pagpamastor, ang akong pagtudlo, ang akong pagkaistudyante. Di ko kamaoan ah, ni Lord o di ko ni mo tabangan. Gani maghuna ko sa mga buluhaton, maluya yun o gaayo ko. Labi nang naay mahagbong sa sala. And sige ko guna Lord, og ay mas qualified pa kaysa nako. mas naay katakos, mas ligon, mas grabig pagtuo. Padad ini nga mo ang buluhaton. Mano di ay mag-driver ako. Ako ay tighatod. Nya ka mga temptation sa mga church leader. O so, maguna-una na silang manarbaho na lang kaatan, no? Yan kita'y mo support sa pastor. Kaya, siyempre, naka me. Di kabalo, may kung sa'y struggle. Nagbaho na lang kata, no? Yan kita yung support. Masahay, nga na, ni. Hindi pray like, you sa Ginoo, know, Lord, tabangin ganun. Imagina, mga igsuon, At tong lunes, praise God, ragyod kayo. Bisag ako, nakaanag, yung akong gisultinis, mga papa, kay wa pa to, nahitabo sa kuha Ngayon ko na ato. First time to siya. Lunes, gikan anang udto hangtod pagkagabi, eh. 42 ka-chapter ang akong nabasa ngalipay kay ko excited ko nga kanang nako buhaton magdali-dali ko kay unsa sumpay ato lamian ano man kay ito kayo kanang mensahe ba nga nahatag 42 nakana first time jud ni nga 42 ka chapter ang ako nabasa nakana kana bitaw kasagaran man gud magbasa ka lami pa kay imong basa nga pagka human natuli na kadayon unsa kanito ito akong ibasa kabantay mo kabasa mo galutaw nyo huna-huna mo nawala ka na yung mga ingon ana pero sa gilang padayon lang then wala linduta, jud kay ni lord that means nga answered ang akong prayer nga lord tabangi ko taw ko lord kanang dubling kadasig ang ihatag sa ako ah, lord kay grabe jud kayo kinagrabihan sama ani nila unsa ra dai ko lang, kopya na sila'y gigunitan. Kita mga Kristohanon, kung watay, gigunitang mga saas, ginoon, dali kitang bugnawon, hadlokon, i-discourage. Verse 9, kung aduna pa'y ubang gikinahanglan, sama pananglit sa mga turong baka, turong kanding, o mga karnero, aron gamiton, ngay halad, sunogon alang sa Diyos sa langit, o kon, magkinahanglan sila og trigo, asin, bino, ulana, bisan, ha, ene, ene pangayoon sa mga pare ihatag kini kanila adlaw adlaw tanaw ra gud mga nang nagbabag sila na hino'y ay gitaga kasuguan nga maoy mo provide na pa mo Naminaw pa ta amen and in verse 10 aron maghalad sila kam humot nga mga halad alang sa Dios sa langit og iampo nila ako og ang akong mga anak tanaw ano abi nilag musupak na pud ang hari unsa ra diay kulang kopya na asila mga kamatuoran nga gigunitan na asilay building permit permados mayor and in verse 11 kun may tawo gani nga dili mo tuman ni akong sugo ang iyang balay kuhaan og sablayan og ihansak kini kaniya og ang iyang balay himuon nga basurahan <laughs> na kasabot mo kung saan yung sablayan? sa blaya nara kanang ga connect sa duha kapuste. tama ba ko o kaning galabang nakahoy mo na sa blayan diha ay pangpatong na ng mga ubang mga bracing bridging og mga members ha e kanang ing ana mo manay sa lagunting yang sa katong gababag ngana nastaas nga taptan og sin mao na ugsin, mauna po na siya ay ano siya tawag ka na? Parlins, maguro na. So, gimanduan na hinoon sila nga ipahatag ang ilang gikinahanglan niya. Verse 12, Pukanon unta sa Dios si Bisan Kinsang Hari. O katawhan nga mga has pagsupak, diin gipaila sa Dios ang iyang ngalan. Ako si Dario, maoy nagsugo ni ini, busa ipatuman gayon kini. Mauni ang sad reality. And we are proud na Christian nako dugay nako. Natay tulo ka buok na hibawuan sa Bible and we think that we are deep enough. Okay na Alam na this. Pero sa pagkatinood lang og naay mo sita mo. Kabalo ka? Kanang mga tao mga mangutana nimo, kanang mobitik nimo. Kanang makigdebate nimo, nagtuon na sila. Nagtuon na sila kung saan ka pagsupak. Gamitan, pakana nilag, binalaod. R-A-R-A. a, R. a. Buryum, buryum. Ikaw, wala mang kay man kay eh, kopya. Kaya wak man ibasa-basa na to. And may nga ramantag, nahigugmas, ginawa. How come nahigugmas? Kasi ginawa, wag ka nahigugmas sa iyang isulte. Di ba? gamiton mo na kung doon, pwede na? Sa so, diyang managuyab ba, pag si Melio ni Sir Halo, Harold, ano sa itaw ganay? Ha? Dong day. Sa so, love? Dong og inday og nay mamate. Pero sat sat, love. Nga nam na ng mga expert. Diba? Ate kuya, di ba? Sa pilaen. Baka akong go to heaven. Ano na? Kabalo mo mga igsoon. Muna next na next onya natong topic. Ito God sa ginoo. Kanang kristuhanon ka, pero imong gihimong baka kon ang Diyos. Ato niya ng tunan. Excited ko, ana. Kaning kasigi kong basaron ang daghana kong naging imo. Nakainom doon mo itong Sunday. Buntag na lulun doon sa May ako'y wale. Actually, naan ako'y upat nga i prepare Hey, Lord kining magsigi kag basa ar naghanag yung kaayo mga ihatag nga mensahe ang Ginoo mga igsoon Now listen Inig ingon ni million dong inyong taganay dong dong are <laughs> dong dong are Love na lang god love dong are tungod kay in love kayo siya ang iyang pulong iyag yung buhaton. Di ba? Tama? So magsugod na tagpre. Tabangi ko Lord nga mas mahigugma pa ko ni mo. The reason why di ka ani because ano ka na in love sa naghatag. So ma in love ka, diba? di ba? Di ka ganahan yun. Always kang excited. And now, di ba makadungog mamo sa ako ang maghisgot kog kabahig seed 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 actually magsigira jud kog seed kay moro may paagi nga kanang natay harvest na koy blessing kay og kakugi ra namo allowance ra namo may sa saligan di mong, yun, may kabuhi sa among kagalingon. di man mabuhi ang among mga bata asa man wala gyud so bisag alanganin magseed mag seed gyud mag -seed. Yung kabalo mo ang principle sa pagsi dili na nimo buhaton aron kang i-bless. Gibuhat lang gyud na nimo aron I mean, gibuhat nimo na kay nahigugma kas nagsugo. Iya man ang pulong 24 um Chapter 3, verse 9 to 10 sa Proverbs, Honor the Lord with thy substance and with all thy increase, with all thy first fruit. So mo nang magsid, magsid, magsid. O niya, always give kong excited sa unsay mo abot. Di ba, amen? Kinsa badere pareha na akong nag-ampo nga Lord, tagay ko kaugalingon nga balay. O niya, sa kaugalingon nga yuta. Kay og mamatay na ko Lord, na ko ibilin sa akong duha ka anak. Karong unsa um, may awayan nila ko ako ibilin. Di ba? <laughs> oh, na lalisin ninyo eh. ni. Na? Ato nyan nang yun, i-practice. Sa ako nga generation, sa ubang mga generation, bahala mo, no? O, kamo mga batan on. feel ni mo hapit na, bahin na dadaan. Kaya rin dili, magtukanay na iyo mga anak. O, dire ka ha. O, are ka. Nya, sulti po sila, sa inyo po doon niyang panahon. Hmm. Badli si daan ng inyong halingan. <laughs> ang CR, tunga-adaan. <laughs> Karon Kaya rin dili man nag-away. Nga na, na mga igsoon. <laughs> Amen. Ampo ko sa Ginoo, Lord. Pero excited ko ana. Kabalo mo ganong na-excited ko ana? Because wala koy trabaho ug wa koy kwarta, wa koy ay saman ko. Pero nakaila kayo ko sa Ginoo. Nga ang Lord pag iyang kabubuton iyang ihatag. Amen. Nga libog po ganina, kay kainig abot sa panahon, pasanginlan na po ito, ano po, no, na pon, ang kato ng denisyon ba? Ang kato ng mga, mga tao. <laughs> Usag din na lang, Lord. Now, karon, So, may siya. May na dito. Dong, dong, are. Ah, ito dayon. Bisan, pang na-importante yung lakaw, cancel automatic. Di ba? Importante yung lakaw. Bro, kay, alam, mag-process pa ko mga ILP. Oh, impresyon sure na kayo kay pag-report na ko ni Chatman. Asa ka? Dong, are automatic, wala tong pressure, wala tong importante, basta ang gugma mo ay manawag, at it's all gina. Bisa pagunita gini ginikanan, dili ka gunit, ginikanan, basta gugma ay manawag. So, once akong gipot, gipasabot mga igzoon, kitang tanan, magampo, nga Lord, tabangi yung kung mahigugma ko nimo. Kaya di nakaingnan ni Pastor, ikaw ba, kasi garang mong mata, ay ay, puningan naman, pakasala mo na. Ikaw ba? Basa na yun Bible. Di na kaya nga naon. Because na in love man ka. Kami sa una, kanang suwat-suwat pa, actually si, asan itong akong uyab sa una? Kaya si mami, inig-chat niya na ko niya, na ay mga sweet kayong nga chat. Bago pa kung may atong, wapa ko niya giing yes. ng yes. Pero ang pastor Rere ba? Wapa ko giing ng yes. Pero naka-feel nga, Ora lagi ni siya na apoy Gibati nga hilanat gamay. <laughs> Karon kay mo oh, chat na siya, okay iyang chat nako na alang ninduta man. Unya no ato man may sa Valencia katong balay sa Korean ditong wa gapuyo gipapuyan namo. Lima may kalalaki nga mga Bible student nga dito gipapuyo. Tungod kay grabe akong kalipay unya gibati man jud kog ulcer niya. Ang iyang chat akong ipabasa sa akong mga kauban. Ah, sila Pastor Erwin, na nag-pastor Marot, la Agay, pabasa din natin. Awar, gano'n. Oh. Ah, sila po, ah, wana. Mura sila kuan ba, gabi ba? Di ba, kung in love kayo ka sa message, ay mo pong ishare? In love kayo ka sa naghatag sa message, ay mo pong ishare? Excited kayo ka mo share? Labi nang makadawat na kaug message ni Lord, Monday pa lang, may nga nagyong Lord, mo Merkulis na unta. Excited na kayo ka, i-share ni mo. Nindot kayo. Now, ingon ang 1 Peter chapter 3 verse 15. 1 Peter chapter 3 verse 15. He said, Be ready. Pangandam kamo kanunay. Tanaw ra kone. Ingon ang unang Pedro 3 kinsenga. Panganda mo kanunay, basig na ay mo sopak na mangutana og na ay magpakisusi. But sanctify the Lord God in your hearts. Priority sa kanunay, iisa sa kanunay, pasidunggi sa kanunay. Managipasabot pasabot eh? Diya sa imong kasing-kasing. And be ready always to give an answer to every man that ask you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Tagay ko na kong bisaya ani. With meekness, pagpaubos. Kung basahon diri sa ko ah sa bisaya mga igsoon. Ingon siya. Verse 15, chapter 3, verse 15 sa unang Pedro, Pasag, Pasidunggi hinoon ninyo si Kristo diha sa inyong kasing-kasing, og himuas siya nga inyong ginoon. So, e, priority siya, iisa e, siya kanunay. O say, sumpay, pangandam kamu kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaon apan buhata kini sa kalumo og pagtahod mauni ang daghan kayong problema sa mga i mean mauni ang problema sa daghan kayong mga kristohanon and sad to say pati ang mga magwalali Kung mag-share si ka sa niya, kaandam. Ining naay ay hilom kag kalit, ikaw mo'y naulawan. Ang naminaw ang naminaw ni mo, ingon po, ah, gede ay na, tinuod gede na siyang solpot, kaya na, wagay ka tubag. Sa pagtubag pag tubag, man kaandam. Amen? Magira na lang, wala kay armas, wala kay pusil. pag ingon nila, nga naman ang inyong ibuhat, hunungan ninyo na, gihadlok sila, hunong sila dito, nga naman, wala Walay, walay pulong nga gigunitan, wala sila'y kaligun nga mga kamatuuran nga ilang ikapakita. Wala sila, so, otanawa, oh, tanawa, basa, oh, building permit, signed by the municipal mayor, I've been limb. Wala sila. Same sa mga kristohanon. Yaga-yagaan na lang mo. Apil na day matong hallelujah, praise the Lord. Wa na ka. Ilam na ay kag labte. Nga na ra ka masuko na ka. Pero unsa yang tambag? Pangandam ka mo kanunay pagtubag kang bisan kinsa. Mangutana, manginsulto, magyaga-yaga, magpakisayod, makidibate ni mo. Mo ko na ingon pakiglalis mo, ha? at least prepared ka magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Doon ay mga taong muduol ni na uhaw o gutom o nangita sa kamatuuran o kaluwasan pero kayo wak mang kanangandam. Muna yung unang tawo, di ni mo siya magiyahan. Sunod, doon mga tao ni mo magpakisayod kay lutuson ka pero wak ka kanangandam, biktima ka nila. Sunod, doon mga tao magyagayaga o muinsulto ni mo kay paluyahon o pabugnawon ka mabugnaw o maluyag yun ka, kay wak mang kakapangandam. Kuha atong kopya sa King of Kings. Dada ang kopya sa hari. Samas mga audio, kanunay nilang ginapamalandungan. last line, ang last nga sentence, niyon sa, singkahe sila, singkahe, insultuha, muna sumpay samtang magsulti kas pulong sa Dios unsay buhaton apan buhata kini sa kalumo og pagtahod kamo kay mga kuan manggon mo ingani na siya kuya sa so, biblia han ay ni mo. di kay ingana ka kay ignorante maka kay basa sa biblia mga anak reka. ka nakandaan na kandaan say, sa iyang giingon unsa buhata kini nga malumo uban ang pagtahod. Bantay mo dito, nangaligo ta, family day. Yan ay nangaruling nga dalag alpa. Di batidor, di ay siya sa plaza. Ang iyang edad na as mga 40 plus. Niya, Sige sa istorya nako, na And then gisangyawan ko niya, gisuginlan ko niya sa tanang panghitabo sa Dibatis Plaza. And after that, nahuman na siya ang istorya, ako siyang gikiingnan. Kuya, na-bless ko si imong kinabuhi na tigbasa ay pugas pulong sa ginoo. Doon na ako'y duha nga nakitaan kuya sa tao, duha ka klasing tao. Na'y tao nga na-memorize niya ang Biblia, pero usa ka bersikulo, wag niya ma-apply sa iyang kinabuhi. Doon na mga tao nga, usara ka pulong in tao nang ilang nahuptan. Pero grabe ka ilang kinabuhi. Doon na'y kausaban, kailag yung gi-apply ingon siya, nagtuo ko nga naa po kay gasa kaalam sa Ginoo. Wa man siya kabalo nga kining nagkasaw-kasaw nang ako'y pastor kay ang ilang huna iya dai huna, huna sa pastor. Tiguwang na magsuot og mga ingon ane, o niya. Niya ga jersey ra man ko didto Napay akong panit og walay BBOL, mura magkanang panit sa hawo. Diyang huna-huna. And it happens many times. Sagdira ng mga inisog. Normal yun na silang mag-inisog. Pero inig nila, kanang init, kayo nga baga, kaliti, o buog bu, -bu na ang tubig, As, mag na lang na sila. Ay, ah, na lang, God. Bag paubos na, God. Makasense man po kag-unsag, kung siya, nangita ni kamatauran, o magngita ni glalis. Masense man na, nimo. Ang imo lang, andam ka kanunay. Nakuha na to? Andam ta kanunay. Og mo ingon. kami may nagunaing na dayon. Ingon mang Bible ang maguna maulahi. Ah, kami mo insakto kay ang mga apostoles didto gani na lubong sa amo Ing na dayon si Jesus Christ na ingon ngatos mga parisiyo inyong gilubong ang mga propeta pag matuod na kamoy nagpatay nila. <laughs> Pero wala. Ayok nga na. Dili na maoy kaluwasan. Isulti lamang. Brad, magkinaunsa gani, ha? Gihigugma kas ginoo pag ayo Og namatay siya para ni mo. Og ako usab, gihigugma kas ginoo. So, higugma ay eh. Og unsay gisulti siyang pulong atong ikinabuhi. Ano man, kining mga tao nga andam sa kanunay mga egzoon, di ni sila koloratan di ni sila kulbaan. Dili ni sila. Relax rin sila. na ni sila. Naapagani. Usa sa ilhanan sa tao nga kanang andam yung ka isiya. Nakapangandam yung ayo. Kanang tao maghilom. Hilom ba? Mao ba? Hmm. Okay. Hilom ro gina siya. Pag siya na mo tingog, sigurado gina. Uban sa tabang, uban sa gahom, uban sa kaalam, ngayatag sa ginoo. Ano man? Magmadaogon siya tungod kay na may kape. Naingon pagani to si Darius. Oy ayon niyo pugnge. Timan ini, ug unsa ilang gikinahanglan? Kamo mo provide, guha agi kas buhis. Na? Wala na babaging. Ano man? nakaandam na sila atong panahon na kay nakaplagan na ang kape. Pero sayang ang mga tuig. Na-delay sila, nabugnaw sila, mihunong sila sa pag-alagad, miundang sila sa bulaton sa Diyos. Why? because wala sila nakagunit og mga kamatuoran. Mga pagmatuod gikan sa opisinahan sa hari. Now listen, akong balikon ni, ang tinuod nga kainit, kanang bugnaw ka, pero mga lagad gyapon ka. O ang tinuod nga kaligon, kanang luya ka, uga kayo ka, o ganang ipangalagad, way ganang ibasa, pero mubasa mo, ampo, musimba, mga lagad na gyapon ka. O ang tinuod nga pagigugma, kanang wala, kanang, murag, wa na ka, ba, wala kay value ana para niya pero mahigugma lang gihapon ka. og ang tinuod nga pagampo kanang di gyud ganahan mo ampo pero gaampo ra gihapon ka na sabta na to so karon guniti ang mga kamatuuran aron dili ka mababagan igsuon na ay gibuhat si Lord na ay ipabuhat si Lord og naay gisugo ni Lord na ay gisugo si Lord sa imuha pero dali ra kay kang muundang, mabugna, madiscourage, dali ra kay kang mababagan. Nano man, wala na i-value ni mo ang pulong sa Diyos. Pastor, naara man kong midweek, bitaw. Naara po kong Sunday, bitaw. Pero wala na lagi value ni mo ang pulong sa Ginoo. This time, gusto ni Lord nga na ang kaaning mga kamatuoran. Kay someday, inigatubang ni mong problema, muhingon na dayon ka. Isaiah 45, verse 1 and 2. Ipili sa ginoo. Patagon niya ang kabukiran. Ikaw ang problema ka, patag ka. Balio niya ang mga trangkahang puthaw. kining hmm. kininga babag. Lord, ingon imong pulong, ang imong kamatuuran. ba diba? Amen? Naakay kopya. Naakay gigunitang mga kamatuuran. Mora gini ang ako mga pagampo nagpakita bangkos mga papa ani kagabi. Ingon ko nila, tabangay, Diyo pray, na before ko o oh, ko sa Ginoo or unsay mahitabo tabangi ko og ampo nga ang kabataan batan-on og kitang mga hamtong mahigugma unta sa mga pulong sa Dios that is why di ka kadungog na ako'y wali o dili mapakyas na sa imong igdulungog na kada wali na ako, muhingon gyud kong basaha ang Bible why ayaw pakita karon nga dasig kayo ka kay samdi mahagbong jud ka og ang mupugong lang nimo, ang mupurtik lang nimo, ang manalipod lang nimo, ang mugunit lang nimo, ang pulong o ang mga saad sa Diyos. That is why, busy mong ko, Pastor. Kanang imong gikabisihan, imong kaonon, ilabay na po na, igawas ra na. Pero ang pulong sa ginoo, ingos David, tam is kayo, kay kinatibok ang kinabuhi, maghatag siya ang nimo. Sa tibok nimo ang pagkinabuhi. Close your eyes. Ginoong Dios ng labing gamhanan. Ani ang imong mga anak Ginoo. Kaming tanan magpaubos og mangayog pasaylo. Nga wala mi hard copy. Wala kami mga kamatuuran nga gigunitan in fact og gakaayo ang among relasyon diha nimo. Wala mi kalipayon, walay paghigugma sa imong mga pulong mabot ang mga panahon dunay mo babag na dunay mo bugnaw mo discourage mo mo pabugnaw na mo, na mo. may posibilidad nga makahunong makaundang kami sa imong mga sugo sa among mga kinabuhi tungod kay wala kami gagunit sa mga kamatuuran. tabangi kami karon Mahumaning ning among panagtigom ug mamauli kami nga unta Lord kining mensahe nga imong gihatag dili unta ni mahimong walay pos kundi dili mapuslanon sa kada kinabuhi ma-apply sa kada kinabuhi nga ang kada usa dili na magdepende ni bisan kinsa and dili na magtan-aw sa mga kapakyasan o mga kaluyahon Ba't ang kada usa mahigugma sa mga kamatuuran nga maoy mo protekto mo protection mo proteksa mo a aron dili kami mahagbong sa umaabot nga mga panahon Guniti kami o Dios ayaw ka sugot nga magpatuyang kami sama sa mas mga Israelite nga ang amo na lang gusto ang amo na lang kaugalingon may mong himuon unsay imong gusto ug dili anong say imong gisugo kanam dili kami makakaplag og rason nga naluya kami na uga kami nga gilutos kami nga nasakitan kami Ba't ang mga kamatuuran mo ay rason na magpadayon kami gino'o? Maglahutay kami. Nagahangyo ko kanimo o balaang espiritu na ikaw may mo ma take over sa kada kasing-kasing. Ginamit ang gamhanang mga pulong na mong nadungog ka ron. Wala na untay magtinapulan o magbasa sa imong pulong. Wala na untay Kristohanong magbaliwala sa imong mga pulong but ang tanan o ginoo na ay kalipay na mamalando na magbasa o magtuon Father I pray na ang imong saad ni Kiro ni Cyrus mahimong saad sa kada usa o mahitabo sa kada usa ginoo Thank you Lord ngayong mong i-bless ang kada usa o mahimo kaming blessing sa uban and honor the seeds na among gitanom Ginoo kay nang imong pagbuot na maghatag og harvest mao'y matuman sa gihapon ang hinungdan gayud sa among kakapoy kaluya kahadlok paghunong pag up kay wala kami nagunit sa mga kamatuoran in feel namo sa among kaugalingon lawom na kayo ang among nasabtan and familiar na mo ang tanan that is why dali kayo mi nga paluyahon. dali kayo mi nga give up on. this time amo na ning gisalig diha kanimo Ginoo makapadayon kami pinaagi sa imong mga pulong o Dios manindog ta mga igsuon